Hello mga ate, kumusta man mo tanan? Umana ko og butar mga ate o. So after ko ni butar, ni duty ko karon kay naa mi skeletal nga duty. So duha mi kabuok ng duty karon. Unya mingaw man kaayo. Wala mi client. Nang butar pa pud siguro sila karon mga ate. Unya gitugnaw ko ang ako ang kuan ba, akong blazer, akong gingana o butang nako sa ako ang liog kay kuan kanang naa pa koy ubo ba, unya ugdi nako butangan diri wa man ko naka daog kuan katong shawl ba, mabugnawan man akong dinhi o nya gitugnaw sad ko kay kusog kaayo ang kuan, kusog kaayo ang aircon. Ako na ganing gi-26 pero bugnaw paghihapon kaayo. Wala magbila ang tao diri maungkuan, maong bugnaw pa. So maon ni akong kalaki karon unya break pa man karon mga ate unya naguna-huna ko nga mugawas ako kay igo kuan kanang mubalik ko unya tanaw siguro sa ako dito sa ukay-ukayan kay layo pa mang 1 o'clock. So ako sa lilion kay kuan kanang gitugnaw na ko diri sa kuan aircon unya kung ako pong palungon init man sad. So ang akong buhaton karon mugawas usa ko kay noon break pa man balik ra ko unya. So padung ta karon sa ukay-ukayan mga ate. Init kaayo oy. Awa o maon ni ang among lungsod diri sa Dalaget. Perting inita. So mulabang ta karon kay ang ukay-ukayan na diha sa duol sa Goldilocks. Nagpayong ra ko mga ate, ayaw mo kabalaka kay nagpayong ko. Diri lang taagis sa tunga-tunga sa monument. Grabe kayong init karon oy mamaak. Yan diha tamang ukay-ukay diha ay. Kusuga sa delahang music diri mga ate. Uy, copyright man sad ta ani mga ate. Tala ato ang sudlon didto unsay naa. Hello mga ate. Gikan ako ng ukay-ukay unya na nato hityadon kay kuan kanang office hours na ba. Nigabot na lang sa balay nato hityadon ang atong naukay. So kadali ra gud pod mi didto nag ukay-ukay, nag-abot mi sa ako ang kauban dito wa man ni nagsabot nga mag-ukay-ukay, pero pag-abot na ko dito sa ukay-ukayan kay diha aga akong kauban nang ukay pud ay siya nya ni balik ra pud dayon ko good kay kuan naman hapit naman alauna. So mingaw karon ang atong opisina mga ate kay kuan man ron holiday man ron kay election day unya kinahanglan man magskilital. So nang duty mi nya mingaw kaayo karon kay wala kaayo yung mga client ba nga nanganhi. So nagbuhat-buhat na lang pug ko og mga paperworks. Hi. 5 o'clock na mga ate, muuli na ta karon unya moagi unta to ko og merkado kay mamalit ko og itlog. Sus kay nag-ulan man saon na to pag agi karon og merkado niya wa nahutdan na ra ba pud dito Bombay ba kanang sibuyas Bombay ba lamas
na hugdan ako ditong lamas pero kapoy kaayo ron hapit sa merkado ba kay kanang nagulan. Unya sila si Kuya Amay nag-duty na karon diha sa gawas. Magpahatod na lang ko dito una sa balay kay mo uli na pud ko karon mga ate. So mauni ang ato ang naukay ganinang udto sa balay na ni nato bungkagon ha. Akong ipakita ninyo og unsa nang akong naukay. Namalit mikpan ganina timo na mo unya na may sobra. Dadon lang pud ni sa balay kay ato ning iparis og coffee. So mangita ta og plastic diri kay na ako'y isulod og plastic. Katong atong ukay-ukay ba ato tong isulod og plastic. Namuli na sad ang akong mga kauban. Naay. Padung na sila mamuli. Shutdown sa di ay ta sa computer o kaya nakalimot dahil ko shutdown. Samot gid ni atong ubo karon mga ate kay perting bugnawa. Okay. Shutdown na. Muli na ta. Mga ate, ready na ko. Muuli. Mo time out sa ko. Niundang na ang ulan. Naay. Nakapundo ang tubig. Kislum kaayo ang langit. Basa ang karsada. Makaagit tag merkado bay. Wa na tay lamas. Kuya Amay oh, pahatod kong Kuya Amay. Duty pa na siya balik. So niundang naman ang uwan, muagi lang siguro ta og kuan oy merkado. Kuya Amay oh, kuyaw kay helmet. Mas kuyaw ka. Naara si Honda. Mamalit lang tagkuan bay, muagi lang kog kaning lamas kay watay lamas. Unya mamalit pug kog itlog. May lamag di nimo balik ning uwan ay. Itom kaayo ang langit oh. So hapit lang gyud tag merkado guys. Kuyaw kay mig mga helmet. Mga ate oh, kuyaw kay mig helmet. Palihog ko bay. Dito lang ta sa likod. Sa may sagingan dapit. Busy kaing karsada oh. Dire lang. Okay.
Nanirado naman yung uban. Direta mamalit og lamas hasta kamatis. Padung na ta pa uli kay humana man ta og pamalit sa market. Mga ate, nanada ita sa balay na abot na ta, unya nakahapit kita dito sa merkado. Unya imbes ang akong paliton kay itlog ug lamas ra. Daghan na napunaan man noon akong gipalit mga ate, oy kay kuan ka nang nagplano ko ba nga magluto ko karon og chicken liver. So mao ni ang akong napalit, nakapalit ko og bell pepper, tulo ka buok, tulo ra ka lugas kay atong isagol sa kuan kanang chicken nga atay ba. Dayon nakahinumdum ko pag abot dito sa market nga wa naman day ay sudan ang ato ang mga iro, atong mga dugi. So namalit na lang ko og kuan kaning ulo sa manok. Kay nananaw kog isda wala may barato. So kini na lang ulo sa manok mao ni ato ang lutuon. Dayon ang lamas nakapalit ta og sibuyas bombay. Dayon ahos kana og kamatis. Tulo ra nga klaseng lamas ang atong napalit mga ate kay mao ra may basic. Then ang atong atay sa manok naay tunga sa kilo ang ako ang palit unya atoa unaning i-marinate usa nato lutoon. So mao to unya ang itlog dara. Diara ang atong itlog nga napalit mga ate o. Ang itlog ba kay mahal na no? Grabe kaayo na. Dara ay akong ipakita ninyo hagpila ang gidakon ba niya. Kani nga klase nga itlog, ingon ani kadak-a, tag 9.50 na. So mahal-mahal na gyud ang itlog. Ato sa ni siyang hugasan usa nato ibutang dito sa ref. So mao to ang atong mga napalit unya akong ipakita sad ninyo ang napalit natong ukay-ukay ganiha. Pero unya na kay magkuan sa ko dire sa kusina kanang ako sa ning i-marinate ang ato ang atay. So mga ate, nahuman na ta og limpyo sa to ang chicken nga liver. Akong gipangkuhaan og kato ganing mga lamog-lamog unya gi-separate nako ang iyahang kasing-kasing kay ako ang isagol og luto atong ulo sa manok ba para sa atong dugi. So karon ato ni siyang i-marinate. So ang ato ang isagol ahos lang, ahos dayon asin. So, atong dukdukon una ang ahos.
So lang niya natong sagol diha ang ahos mga ate kay kuan kanang kuan lang sir natong pakpak oy kay nang gawas naman ang pakpak ang panit ba sa ahos. Basta dukdukon ang ahos no kay kuan dali ra siya makuha ang panit. Nao. Murag mo huswa siya sa iyang panit so wala na siya panit. Dayon butangan na to og asin unya butangan sa nato mga ate og seasoning then atong butangan og oyster sauce kay para na itam-is iyang timpla ba. So butangan nato og oyster sauce. Dated sa suka ato ang ibutang para humot siya. Lemon ang atong ibutang mga ate. So naatay lemon karon. Katunga lang pud ani ato ibutang oy kay kuan aron di maaslom. Nanghunaw ko mga ate ha. Kaya tuang salaon ba sa tuang kamot ang kuan iyahang liso kay aron di mo sagol. Yan. Humot na. Basta lemon humot. Then ato dayong sahugon. Humot na. Wa pa gani naluto humot na mga ate. Sinyalan kay no, bisag gisip-on ko. Nakahumot pag yun ko sa kuang gimarinate. Yan. So, after, ato sa ding ihulom sa tuang gimarinate og mga 15 minutes. After 15 minutes, atuan na ni siyang lutuon. Okay. So, mauna siya mga ate o. Yan. Humot jud siya tungod sa iyahang lemon o sa iyahang oyster sauce. Then, while nagmarinate ta mga ate, maghawan na lang taog lamas kaniyo sibuyas bombay pero dili na ta magbutang og kanang ahos kay na may daghang ahos dito inig gisa ana unya mo baho ra man ang ahos ana so nga to ang hawanan karon ang sibuyas bombay ug ang kuan katong sili atsyal, ang bell pepper. Okay, then ang atong bell pepper. Gagmay kay nga bell pepper akong napalit mga ate kay excuse me. Dito na ko namalit sa katong padung na ko gawas ba atong mga tindahan-tindahan nga gagmay. Katong dito ilawom sa merkado, pagpalit na ko og ahos og sibuyas, bombay. Wala man ko nakahuna-huna nga magkinahanglan di ko ani. So pag padung na nako gawas nga mouli nami, usa pa ko kahinumdum nga magkinahanglan man dai ko sili atsyal. So mao ni siya nga gagmay. Bisaya kaayo nga sili atsyal og. Ang kauban ani nangalata na unya nagkuan ako kanang namili na lang ko ba og okay pa. So tulo ka buk akong napalit 10 pesos. Muna siya gidakon 10 pesos akong palit ani para mo humot-humot og dugang sa atoang kuan niluto nga sa toang niluto ba wa pa man naluto inigluto ba mudugang siya og humot sa atoang chicken liver. Yan. So, mauna siya. Hello mga ate. Di ara ang atong naukay ganiha. Akong ipakita ninyo mga ate kung unsay atong naukay ganihan. So, kani ay duha ka buok. Charan. Duha ka buok pantalon. Kani o. Yan.
Kay huot na ang atong mga pantalon mga ate oy. Kay uyag-uyag lagi ingon bitaw ko ninyo nga ni-increase ang ato ang timbang karon pero magsugod na kog diet char. So mauni ang atong napalit. Ukay-ukay nga pantalon pang formal siya kay di man siya katong maong ba. So pag ato na ko sa counter ganiha ingon ang katong cashier nga 350 daw ni. Kung anong mahal man siya nga kay ukay man sus Ginoo. Kay kung branded ay mga ate 350 ang iyahang presyo. Unya pagtan-aw nako kay Uniqlo man di ay o. Wa man koy tan-aw pag sukod gud nako basta kay ni fit nako mao na unya pag abot sa counter Uniqlo gid ay pero mas maayo noon mga ate kay branded ba. Unya nindot pud kay siya fitting kana o. Kaning usa dili siya branded pero ganahan ko sa iyahang color sad kay kuan kanang ingon ani babalog unsa ning kulura oy murag army iyahang color. Ako ni siyang gi sukod medyo dako siya gamay diri dapit sa hips ba pero ang hawak saktura tanawa ingon ani nagkadako akong hawak ng ate. Pero kuan siya luag-luag mga luag ra siguro siya mga 2 inches or 1 inch. So ganahan na sad ko kay comfortable ra sad ba. So mauni ang duha nga ako ang napalit sa ukay-ukay. Ang presyo ani kay dili man ni branded ning usa 250 ni siya. Unya katong usa kay Uniqlo man 350 gud iyang pangayo. So mao to mga ate ang atong mga naukay ganahan kay ko kay nanapoy ikapuli sa akong huot nga mga karsones. Magluto na ta sa tuang chicken liver. Wala na ni ahos mga ate ha kay ang ahos to ato po sa tuang gimarinate. So igisa na to una dayon ang bell pepper ato lang kung igisa og apil. Yan. Then atong ilunod ang atong ginarinate mga ate. Then ato sang tabunan para mutuhop ang iyahang timpla. Atong i-check ang atong chicken liver. So mao na siya mga ate o. Gihinayan nako og siga kay ato pa man siyang paituson. Mas lami ang inatayan kung maitos gyud ang iyahang unod ba, ang iyahang sabaw kay muhubas ba. Unya mo tuhop tanan sa liver. So ato sa na siyang pasagdan mga ate kay daghan pa man siya sabaw hangtod nga mura na siya og mahubas. Check na sad nato. Wow. Kahumot. Gigutom na gyud ko mga ate ay. Humot kay siya. Murag na itos-itos na gyud siya mga ate ay nituhop na gyud ang timpla ana sa iyahang atay. Humot jud siya. Ay gamay na siya sa sabaw o. Mura na ni siya adobo unya kay kuan naman o ni gawas na ang iyahang oil na. Ay kahumot mga ate. Gigutom na noon kung tamanda. Naon na taron. Mga unta mga ate.
Na itos gid siya taman o. Mura na siya adobo. Perfect.